Welcome to my channel, Bulag Vlog. Karon lang usab ko nakasuroy diri sa punuan sa atis. Kadaghan jud sa bunga sa atis. Anaa. Pero hilaw pa siya. Wala pa'y hinog. Malingaw jud ko diri magsuroy-suroy, maglantaw-lantaw sa bunga sa atis. Maura ni akong trabaho kada adlaw. Musuroy ko diri kung tan-awon kung naa na ba'y hinog sa bunga sa atis. Pero karon medyo dugay-dugay ko nga wala nakasuroy diring dapita. Og anaa daghan man siya bunga apan wala pa'y hinog. Dili pa makakaon ang bulag og atis. Kay wala pa'y hinog ang atis. Bulag ko, pero makakita og gamay. Gamay lang akong makita, kay ang pikas akong mata, napisok man sa kamot. Og ang pikas naman, nasamad sa kuko sa kamot. Sugat pa sa pagkabata nako. Pabidyo-bidyo lang ko diri sa punuan sa atis. Kaya nalingaw man ko diri sa bunga sa atis. Kanindot yun mag tambay-tambay diri sa punuan sa atis. Medyo ko magsawa sa pagtambay diri sa punuan sa atis. Kaya daghan man gud siya og bunga. Nagtuyok-tuyok yun ko sa punuan sa atis. Kadaghan yun siyang bunga. Kanindot yun. Wow. Talang yun. Pero hilaw pa siya. Che! Che! Ikaw karon ha? Che! Kadaghan yun sa bunga sa atis. Hindot kaayo tan-awon ang bunga sa atis. Lami na siya pitason. Pero hilaw pa jud, di pa pwede. Sunod pag anhin ako. Hinog na ning mga bungahan ni, makakaon na jud ko og atis. Di ko magsawa sa pagbalik-balik diri aning punuan. Kay kanilang ang punuan sa atis nga nagahatag yun siya og daghan kayong bunga. Rag kuan jud siya non-stop ang iyang pagbunga. Maskin permanente ko mamitas diri, ana alang gyapon nagabunga jud siya permanente. Murag gipalangga ko sa atis kay ginahatagan ko niya og bunga nga akong makaon sa matag adlaw nga moduaw ko diri sa iyang punuan. Ana ang mga bunga. Ambot ba nga daghan jud kay siya bunga. Di jud siya mawad-an og bunga, pero maminti jud siya nga naay bunga. Pero ang uban nga punuan diri sa atis, wala na may mga bunga. Kung mamunga man tapos pagkuhaon, dugay na pud masundan og bunga. Pero kani nga punuan, pero maminti jud nga naay bunga. Anaa ang bungtod kana nga lugar sa ibabaw ana. Naa dihay mga eskwelahan sa elementary, simbahan, ug uban pa nga namuyo diha. Og do na poy dita diha na signal sa dita. Pero diri sa amoa, diri sa baba, wala joy dita diri. Nagasalig kami sa piso wifi. Pag moadto mi sa ibabaw anang bungtod, tan-awon diri sa ubos, gagmay na kaayo ang mga balay. Tungod kay taas-taas yun na siya nga bungtod. Kung tan-awon murag mubo lang siya, pero taas kay na siya. Gani
Ana-anang suri-suri lang ko. Suri-suri. Kung musaka ta dito sa bungtod, diri sa ubos, gagmay na kayo tan-awon ang mga balay. Kung kami naman ang mutan-aw diri sa ubos dito sa ibabaw, ang punuan sa kahoy, gamay na kaayo tan-awon diri. Kay tungod kay layo na siya, taas kaayo ang bungtod. Pero daghan kay nagpuyo diha. Mga dagkong balay na diha, mga eskwelahan o iba-iba pang mga simbahan nga naa diha sa taas. Dili na ko maabot ditong lugar mosuroy nga ako ra isa, tungod kay dili na ako kabisado dito dapita. Kung doon ako ikauban, makaadto ko dito, pero wala man pud kaayo koy pwede nga kauban padulong dito, kay kapoy manggod ubak tas padulong dito sa ibabaw. Kay lisod kaayo ang agianan, mga pangpang jud, lisod kaayo ang agian padulong dito sa ibabaw, kasaba jud sa iro. Hahay, nang iro ani sa kaayo. Di jud pwede nga dili siya mo appeal sa akong voice over. Guys, pasensya na sa akong mga voice over, kay dili pa kay ko ka mao mag voice over. Ana ang dalan padulong to sa wifi. Ana usab ang mga bungtod nagpalibot sa among lugar. Napalibutan jud mi og mga bundok. Kay kaniadto daw, kani siya diri, dagat daw ni sa kaniadto. Sa pagkakaron, wala na, kaya na may nagpuyo. Matod pa gani sa mga katigulangan, kaniadto daw, naa daw kunoy buaya daw diri, kay lawom daw ang tubig diri. Pero karon, wala na tubig, layo na pud ang dagat. Layo na kaayo. Daghan na kay namuyo diri. Gani na nay mga dagkong balay, pero ang amo lang gipuy-an diri dapita ang wala kay balay. Nag-inusara ang among payag. Medyo layo-layo na jud ang akong gilaktan sa balay. Nagsuroy-suroy ko di ari samtang kanindot sa hangin. Nagpahangin ko kay hapon naman. Nagsuroy-suroy sa ako. Wala sa ako musulod sa balay tungod kay nag-video pa ko diri sa palibot. Kanindot jud sa palibot. O landong na sad kay hapon na. Balik na pud ko sa punuan sa atis, pero kani nga punuan nga sa atis wala kay bunga. Mas daghan diri og bunga katong punuan na akong giadtuan kaganiha. Anaa ang bukid, tuwa ang kahoy, gamay na tan-awon diri, pero didto dako na siya ug nindot tan-awon didto. Ingon ani lang tan-awon ang amo ang lugar, pero anaw kana among silingan kana siya. Di lang kay makita ilang balay tungod kay naay punuan sa kahoy. Nagtanom jud og mga punuan og kahoy kay sobra ka init diring lugara. Kinahanglan jud nga dunay landon para dili kay ta maigo sa init.
Naglalakaw-lakaw ba jud ko samtang nag-video-video ko anaa ang punuan sa gabi. Daghan po mig mga gabi, lami kay na siya nga gabi. Ana naman ang bungtod. Murag ni salop na ang pasalop na day ang adlaw. Padulong na sa kagabhion kay salop na ang adlaw. Tuana sa bukid ang adlaw tuara. Nisalop na siya. Mga pila na lang ka minutes magnitnit na food. Kay padulong naman sa gabi. Mubalik pa ko dito dapit sa gawas. Kay mag-video-video pa ko dito dapita. Tuapay tao naglakaw-lakaw. Kanindot sa ilahang na punuan sa kahoy nga anaa sa ilang tugkaran. Nigawas pa ko, nag-video-video pa ko sa gawas. Nindot man gud maglakaw-lakaw kung wala may init. Kay init biya kaayo ning among lugar kung panahon nga adunay adlaw. Pero kay hapon naman, so wala na say init, landong na, nindot na magsuroy-suroy. Nagpahimulos ako sa kahaponon, nagsuroy-suroy pa jud ko. Anaa usab ang mga bukid nga nakapalibot kanamo. Nisalop na jud ang adlaw. Kanindot jud sa bukid. Kanindot sa bukid tan-awon. Ana aduna ang eskwelahan, simbahan ug uban pa. Daming mga sa atis ayan. Ng mga atis. Hanggang dito na lang ang aking simpleng video. Thank you for watching.